Ang usagyod sa gibasihan ining atong dugma nga si Maria Rayna sa langit ug sa yuta, mausab ang dugma sa pagpasaka niya ngadto sa langit, lawas ug kalag, Assumption. Kano sa atong pista sa Assumption? Oy, wa man sa mo maghunahuna. Agosto 15. Walo ka adlaw pang niagi, nalimot na mo, wa mo manimba no. Sunod ha, kung wa mo kasimba o kung buhi pa mo sunod tuig, ay ginagsipyata ka ng pagsaka ngadto sa langit ni Maria, lawas og kalag. Kay ngano man ato gud siyang inahan niya kung magsunod ta niya, saka sa tangadto sa langit. Giling niya imong tupad, ina gusto ka mo saka sa langit o adto sa impierno. Pangutan na ba? Sa may inyong gusto, langit o impierno? Kinsay gusto mo adtog langit, sa kamot. Ang di mo isa, adto sa impierno. Sige na. Unsa man na inyong kamot, mga paralyzed na mo? Uban, di man mo isa. Ang sunod nga hinungdan, nganong si Maria, or dili sa dingong hinungdan nganong si Maria nakasakas langit kay kauban raman ni siya. Ang hinungdan nganong si Maria gipasaka gis langit, lawas ug kalag, tungod kay ang gahom sa Ginoo naglihok diha niya freely ba, kanang gawasnon nga mulihok ang gahom sa Ginoo diha sa lawas o kalag ni Maria. Gilingian sa dimong tupad, ingna kinsang gahom ang nagsigig lihok ni Moron. Na kinsamang gahom ang naglihok di animo. Kung imo na ng kuluran imong buhok, kinsa ka ng gahom ang nakapausab sa color sa imong buhok? Gahom sa Ginoo o gahom kung imo na ng kiskison imong kilay niya, imo na lang badlisan, kinsa ka ng gahom ang nagbag-o niya ng imong kilay? Ang gahom sa Ginoo? Imo na nang gipaputi ang imong naong bisag lagom-lagom na ang original. Kinsa ka ng gahom? Ang imong ngabil nindot na kayong pagkapintal bisag sa una lusparon gina nya karon nindot na kayo. Kinsa man ang gahom? Mao na, i-check ba? I-check. Kanang imong balay, ni dako na kaayo, kinsa ka ng gahom? Gahom nas Ginoo o gahom nas malita? Kining baha ron nga purtig yung baha, iniguan, baha dayon, Luzon, Visayas, Mindanao, purtig yung baha. Kinsa ka ng gahom? Gahom nas Ginoo o gahom na sa korupsyon? Kinirong mga batanon nga mupatay sa ilang isig ka batanon, magda ng mga armas, mga estudyante, mamusil agdritso sa ilang isig ka estudyante. Kinsa ka ng gahom ang nagmando nila? Gahom nas Ginoo? May kay mong muhukom. Kanang mga ginikanan nga magsigig pamalikas, sigig yaw-yaw, sigig pamunog sa mga anak, kinsa ka ng gahom ang naglihok diha nila? Gahom sa Ginoo? Kini nga atong mga opisyalis sa gobyerno nga magsigig pangawat sa atong budget, na karon na nasay budget para 2027, 7.2 trillion. Sa una 6.5 man siguro to, 6.4 ba to trillion. Karon na sang 2027, 7.2 trillion. Kanang ilang pagsigig pangawat anang budget nato, anang atong income sa nasod, kinsa ka ng gahom? Nya di ra bagid sila masakpan, kinsa ka ng gahom? Mao na, kung ang gahom sa Ginoo dili maglihok din hinato, ang gahom sa yawa maoy naglihok. Kanang mga batanon nga purti na yung pagka-addict sa social media, sa cellphone, sa TikTok, computer games, kinsa ka ng gahom ang nagtudlo nila?
Nga di naman sila mga tuog hapit. Muna pasalamat ta kaya nga to rong mga batanon, mga 600 plus or mga around 700 ka mga batanon, naghimo ron sila silang Paris Youth Day, second day karon, nisuway sila encounter sa Ginoo. Hinaoton ta ma-impress sila sa pagpalihok sa gahom sa Ginoo. Kay kinirong atong mga batanon nga mga inahan og amahan, mga way kasal, naghimo nagbata. Nya katawanan kaayo kay naghimo silang bata samtang wa pa sila'y kasal. Nya human dayon makaanak nagkaduha, tulo, una pa magpakasal. Nya ighuman kasal, di na maghimog bata. Kinsa ka nang gahom gatudlo nila na kung kanusa ka nakadawat sa lisensya paghimog bata, di na hinuon mo himog bata. Nya kadto nung wa pay lisensya paghimog bata, naghimo na. Kinsa ka nang gahom gatudlo nila ana. Mao na ngano man nga ang gahom sa Ginoo gawas nun man kaing galihok diha sa kinabuhi ni Maria. Ngano man mao bitaw ng ingon ko kay way sala. Freely ba? Freely. Kay kanang sala mo manay hindrance sa paglihok sa gahom sa Ginoo sa ato. Kay ang sala gahom man na siyawa. So kung natay sala ang naglihok nato gahom siyawa, nya inigsud sa gahom sa Ginoo panagsa sama nang musimba ka, karon simba man ka. So nisud ang gahom sa Ginoo diha nimo. Unya inighumas misa kinsa naman sang gahom ang mulihok. Ana ba? Karon ang ato mga batanon ga PYD. Tingali galihok diha nila rong gahom sa Ginoo. Nya inighuman aning PYD kutob ra man ni karong Domingo alas 4 ka adlawon magmisa ta dire. Oy magkuanday ko magimbitar ko ninyo kinsa ninyo ganahan mo simbag alas 4 ka adlawon suportahan nato ato mga batanon. Tanawang ilang mga naong iniga human silang PYD ug unsa sila naong ha. Nya wala sa ninyo pagda sa tingali mo ipakaon nila. No. Kamo mga ginikanan ba panimbasan mo alas 4 ka adlawon. Nya mga kamo ba kita mga dagko-dagko nya human ato silang dadaan og pagkaon kay hilig mo gina silang kaon labi nagkuwang na sila stog nahan kay na sila mukaon. Ang pagdamog mga biskwit mga unsa may mga hilig sa mga batanon. Milk tea. Nana ha. Karon ng Domingo special mass na nato. Monay ang una natong misa karong Domingo alas 4 ka adlawon. Pero nagyapon tong alas 6 hangtod sa gabi. So mga igsoon, ngano man nga si Maria nahimo magid siyang rayna sa langit ug yuta, lawas ug kalag tuwa magis langit tungod kay nagpakasulugoon siya sa pulong sa Dios. Ang musugo niya maura gyud ang pulong sa Dios, dili ang pulong sa tao. Labaw na gyud dili ang pulong sa yawa. Sulugoon siya sa pulong sa Dios na iyang gi-declare dire. Sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong. Hilingya imong tupad ning na magpasugo ka sa pulong sa Dios. Sayon ba paglihok sa pulong sa Dios nga nag-ingon ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos, sayon ra na mulihok diha nimo o lisod. Kanang pulong sa Dios nga nag-ingon nga higugmaa ang imong kaaway ug pasaylua lang siyag kapituan kapito, sayon ra na mulihok diha nimo o lisod. Wa na magtingog. Kanina lang, sumpay manis pulong sa Ginoo. Moingon ang pulong sa Ginoo, pamalit mo raffle ticket og slot karong simanaha, bisag usa lang. Kamog yung tanang naminaw ni Father Siano, pamalit mo. Sayon ra na mulihok ninyo o mag-ukon-ukon ka? Sayon? Oo, pwede na mo mga matay. Saka de mo sa langit.
Pero kamong nag-ukon-ukon, moingon ay, di sa tingali, oy, akong pagkaon, ang akong kuan, namiligro pa mo. Si Maria, pagkahibaw gid niya nga pulong sa Dios, bisag wa siya, bisag gaduda siya, unsao man pagkahimo na mamabdos kung wa man ko hilabtig laki, niingon sa dayon ang anghel, mukunsad nimo ang Espiritu Santo, magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Pagkahibaw yung Maria nga sa Ginoo dayni, diretso dayo, wa nay daghang analisis. Nya kaning akong gibaligya ron nga raffle ticket para sa ato mga projects dinhi o kaning ato mga slots nga KPS BP sa inyong paminaw, sugo ka nis Ginoo o sugo ra ning padersyano? Uban ingon sugo ang padersyano, ang uban sa ning sugo sa Ginoo. Uy, ako ani nga nagsulti ninyo, mura ra kog si Anghel Gabriel. Si Anghel Gabriel, igo ra siyang nagsulti ni Maria sa pulong sa Ginoo. Dili to pulong ni Anghel Gabriel. Mao bitaw tong pagdawat ni Maria sa pulong sa Ginoo, nawa ang anghel. Ngano man, kay ang pulong mas Ginoo mao na may nipuyo ni Maria, di nawa ng anghel. Kung mo palit na mo, hutdo na ninyo palit ang atong raffle ticket o ang atong slot, mawa na nas padersyano, din anak magtabi. Pero samtang dili pa na ninyo dawaton o dili pa hutdon, magsige gidang tabi, kay gisugo ra man nas Ginoo. Wa mo di ana mag-analyze nga sa inyong pagbalibad aning akong auhag nga pamalit mog raffle tickets, pamalit mog slots, pamalit mog kulumbari, kay itabang nato sa simbahan ug sa atong katilingban. Sa inyong pagdawat ana, gidawat ninyo ang imbitasyon sa Ginoo. Ug mopuyo na diha ninyo ang pagkamanggihatagon, ang pagkamaalagaron, ang pagkamaluluyon, ug ang pagsakripisyo alang sa kaayuhan sa tanan. Ayaw na mo pagpagahi sa inyong ulo, ha? Pila maroy ato dinhing halin sa atong raffle tickets. Audi ari sa ta sa slot. Ang atong slot nagkinahanglan tag mga 5,000 to 6,000 ka slots gid unta, kay gamiton man nato karon sa atong PYD. Thanks be to God, niabot na tag 4,417 ang atong slots. Pakpakpang. Pero karong adlaw, padayon pa gyud mo kamong nakabati kamo labi na mo rong nanimba dinhi, ay gyud mo lakaw balik sa inyong balay nga di mo kapalit og slot. 100 ra man Unya sa guwasan mo roy 100 ya, uli sa mo sa inyong kadiyot, nya pagkuha mo 100 dito. Nya dadad bitaw karong adlaw kay sige man tag binayranay karon. Gabi gani pag abot nako kapoy ra ba kayo na gisugat dayon kog bayron nonoy mga youth na to ba kay daghan slag bayron non. Mga almost 700,000 ba anang ilarong budget aning ilang PYD. Mandi mo moto. Unya ang atong raffle tickets nagkinahanglan tag 190,000 kutob nis December 8 sa pagkakaron 2,287 na ang atong halin. Pakpak yapon. Ako na lang i-shout out diri gahapon di ay sorry kayo ha na wrong info ko sa taga Inayawan. Ingon ko Inayawan Quasay Parish. Sorry kayo sa mga taga Quasay Parish kay nasayop jud kog announce. Didto di ko gipamisa sa Inayawan Chapel. Nya gahapon kay traffic man kaayo nangita miglaktod padong unta sa Quasay Parish, nasumok mi sa purtigyong lisura nga dahan na piit kaayo nga hastang e-bike maglisod og sugat. Og didto mi naungot og maayo pag-abot nako sa Quasay Parish, ongoing naman ang misa. Wala, ngano nagmisa man na? Daghan naman kaing tao. Nakula, gamisa na lagi. Ingon, alas 7 pa. O niya, anong alas 6 pa man ron imidya. Ngano man ang naana mo na misa? Pag-ablis akong bintana, niingon din ang minister, uy, padersyano, dili ni mo imong misa din. Tuara dito sa kuan, chapel. Stilan. Ngadto na sa Miss Chapel. Pag-abot na ko dito, congratulations sa mga taga Dihas Inayawan Chapel kay porting daghana nila ditong nanimba.
Mura naman tingay itong pista, ingon ana baka gito sila. Unya, ako dayong gibaligya ag raffle tickets. Unya, ingon din sila, mamalit mi pader. O tuod man, ang atong initial halin dito, 77 ka tickets. Unya, ila pa diyong gipabilin ang upat ka stabs ka ila kunotong ipadayon pagpamaligya. Pakpakan na to ang taga Inayawan Chapel. Og mahurot na ninyog baligya, mabulahan gyud mong taga Inayawan Chapel, pero inig tapos inyong pista di ito mahurot ang 400 ka tickets mga hot dato ninyo kada adlaw malit mo diha. So salamat kayo taga Inayawan Chapel coordinators and officers o mga members sa inyong pagtabang diri sa Compostela. Ako sang giawhag ang atong mga DSAP investor sa atong cooperative kay nag-investyo naman taron na naman tay license to sell nya pwede na ta mo construct sa building sa atong Columbari anytime. Sama nga atong napalit ang yuta pinaagi ninyo mga DSAP investors, muhangyo sad ko ninyo invest pa more sa atong Columbari sa construction ani. Tag 70,000, 80,000, 90,000 ang atong range karon pre-selling ni. Nya ini kahuman na aning maong building, ma-times 2 na ang presyo ang price ani. So kung gusto mong mo invest, kamong mga naay mga gugma sa atong pag-alagad sa simbahan o sa katilingban, o labi na gyud mong Tagaliluan, kanidinhing Compostela, Konsolasyon, bisan gitingay Mandawi, Danau, aron dali ra ang pagpahiluna sa inyong mga mahal sa kinabuhi nga nipanaw na ibutang nato sa atong maayong pagkapahimutang sa Columbari. Nya pamalit na mo down payment ra mo og 5,000 karon o nya the rest ana pwede ninyo na i-installment for 5 years maximum. Nya ato ning kuanon aron ma-construct dayon nato ang atong building o niya ang proceeds atong ikaalagad sa simbahan ug sa katawhan. Kani mura ni siya business paminawon pero tungod kay ang nagtukod ani kaming mga nag-alagad simbahan sa pagkakaron ako may chairman sa board kana ganing wa gid milaing tumong dili gini pagpadato kung dili ang pag-alagad sa simbahan. Gani karon na natay initial ng halin nga naa say mga DSAP investors nga ni-income na atong ilang investment ila nang gi-convert into columbaris. So wa ta mo bayad og kwarta nga cash atong gi-assignan sila mga number of units equivalent sa ila ng income. Nya ang nakanindot kay naay pipila nga niingon kanang akong earning sa interest pader ako lang na sang i-donate diha sa imong parokyas Compostela. Na ay nakadonate direct 200,000 kapin, nasay almost 100,000 kapin nga ilang earnings. Di ba? Kaning mga kasing-kasinga aning mga kwartahan nga mga tao, investors, unsam ni sila? Matinumanon sa pulong sa Dios. Ug mao ni ang kasing-kasing ni Maria, gusto siyang matao ang Ginoo kay matod pa diri sa unang pagbasa inigkatao na ining maong bata muhatag ni kalipay muhatag ni diha og kausaban kanindot sa inyong katilingban ang nag-ilaid sa kalisod mahawas na ang nagsigig gubat magkahiusa na ang naas kangit-ngit mahayaga na. Kung matukod na gini finally ang atong Columbari ug mo progress na ning atong subpilisco kaning atong cooperative makakita na gitag kahayag mo na kamong naay pagbati sa akong mission isipare invest mo aning atong either 70,000, 80,000, 90,000 ug naasad mo'y dagko gyud nga kwan ahutdan ninyong tag 100 units. Hutdan ninyo ang tag 20 units. Ana, aron makatabang kitag maayo. Unya, kana ganing unsa may buhaton ninyo kung mo invest, kontaka lang ning atong mga
kani-ganing staff, admin staff sa Subpilisco, nasa tong screen. Mga igsoon, ang kwarta, gibuo na sa Ginoo sa kalibutan. Gani, ang atong nasod, trillions ang kwarta. Pero kung magsunod ta sa pulong sa yawa, nga mao ang pagka self-centered, self-righteous, ang kanang kwarta perming kuwang. Karon ang baha sa atong nasod portig yung grabiha. Pero ang budget nga gipagawas na para sa flood control, labi na gyud karong tuiga, karon nga term sa atong gobyerno, trillions ang gipagawas na gikan atong 2022 hangtod karon, trillions na ang budget nga gipagawas para sa flood control lang. Ngano man nawa man gyud makontrol ang flood tungod kay nisod sa bulsa sa mga in charge, kay di sila sama ni Maria nga maminaw sa pulong sa Dios, naminaw sila sa pulong nga nag-ingon, pagpadato. Sagdi lang na sila. Kausara ta mo agi aning kalibutan. Enjoy life. Nya ang imo sang mga kaliwat, isiguro, bahala na sila diha ug maglutaw na sila sa tubig. Isiguro. Kana sa flood control lang na, wa pa ta maghisgot sa DepEd nga dako sa kay gasto, wa pa ta maghisgot sa kanang mga lisensya sa mga buhis nga naa sa BIR, sa customs, pila sa diha gipangawat karon. Wa pa na imbestigahan. Ang gisigirog sentro pa nga dako kayog investigasyon ang flood control. Nya gihilom na karon, gihilom. Ang kanisang atong impeachment ni gasto na tarog mga 400 million kapin. Wa pagiklarong ebidensya, wa pa'y klaro niining 16 kaadlaw, wa pa'y klaro kung nasad-an bagyod ang atong Vice Presidente. Kay wa may klarong ebidensya, nya ilan ning lahoson ang impeachment hangtod 92 days, moabot mga 2.2 billion ang magasto sa hearing lang na diha. Why klarong ebidensya? Kanya kung ma-impeach ang Vice Presidente, wa sa ginay epekto aron masulbad ang flood control scam, aron masulbad ang dagkong corruption. Ngano man kay kanang maong impeachment pulong rana sa mga politicians, dili na pulong sa Ginoo. Ang gustos Ginoo karon, hununga ang inyong pagpangawat, hununga ang inyong pagkabakakon, hununga ang inyong pagkahakom ug pagkadao sa gahom, sa kwarta ug sa dungog. Hununga na ninyong tanan, apil na kang nagwali. Muna mahunong nako.